So hello everyone. So I just want to share this video no sa kung nakita diri sa Japan somewhere in Saitama. So ani sila mamingwit. Nalingaw ko nagtan-aw kay kanang naglinya sila namingwit pa then kani gid pod nga sapa. Actually sapa ni siya dayon murag diversion lang ni siya kay ano man kanang irrigation murag sa Philippines pa irrigation ni siya. So kani siya diri nga part is daghan siya og isda. Then kung mag-agi mi diri daghan jud nga mga dagko nga isda ang among gakakita. Tapos pag-agi nako diri nalingaw ko kay daghan ang gapamingwit or gapamasol. So kani pong mga gapamingwit diri akong na-observe nga mga idaran na sila, so murag sort of lingaw-lingaw ni sa ilaha. Dayon sa kadaghan nga isda diri, ilan na lang gipilian kung unsa nga isda ang ilang kuhaon. So sa nakita nato sa video ganina, nay mga isda sila nga nakuha nga mga dagko pero ilang ginabuhian og bali kay I think lahi nga isda ilang gusto kuhaon. Maybe kato nga isda is makaon to siya pero dili siguro sila ganahan sa lasa or something ingana, so motong ginabuhian nila. I think nang mga isda diri is napod siya fresh salmon, siguro mo na ilang ginakuha. Kaya akong naobserbahan katong mga gagmay nga isda nga tag-ason mo ra to ilang ginasulod dira sa ilang kuan kana murag ice bucket gina nila para presko gyapon, buhi gyapon siya maglangoy-langoy. Dayon ang katong mga dagko nga isda, I think mga koi to siya or mga karpa bakaha, dili ko sure sa kanang type sa isda pero I think koi to siya nga dili colored or something murag karpa, di ba? Murag family of koi pa na siguro. So daghan na siya ingana. Dayon maka-amaze pud ang mga dagat ining sapa diri kay daghan kaayong mga bao, as in mga fresh turtle bitaw, fresh water turtle. So ang turtle di ay sa Japanese kay kame. So kame ang tawag ana, daghan kay mga turtle diri, so wala ra nila ginahilabtan. So wala nila ginahilabtan diri ang mga turtle. So nangutana to ang mga kauban ng hapon nga sa Philippines ba daw na ba daw turtle. Ingon mi nga naa pero talagsaon na lang kaayo, then ana siya mukaon ba damig turtle ingon nga wala pa mi ka-try og kaon. O kana nakakuha siya og isda pero pagtan-aw niya murag di dako ra kay ni or lahi man nga isda, ila ra na siyang buhian. So ingana sila diri kana gitusok ra na niya kay para mabuhian ra gyapon ang isda. So lingaw kaayo and siguro pohon basin maka-experience mig ingani kung na mi time og makapalit mi og fishing rod kay duol-duol ra man ni dapit sa mga gipuy-an. So kana ginabuhian niya ang isda kay either dako ra kayo or lahi nga isda. So thank you for watching.